Sean. Tara manikol, uwi kay ka. Nabali. Uwi kay ka day. Ako yung nakabali ala. Oh, nilingkol kay dako kay ka. Ako ba naglingkol? Wala gyud na nabali. Mali ko ba dayo babali naglingkod na ko, ampo ka nag-ingon nga. Sus, Dito ko. uwi jud kay ka. Ako pa karoy oe. Uwi jud kay ka. Ngano mauwi man daw ko. Di ba jud ka mo drama? Sino ka belum drama? Napanos naman nga ni ko Buong pa away naman. trabaho oh. Kuya ni mo no. Away. Mo di ka belum mo drama? Nag-away naman noon. Ano? Pag sure dira jud oh, nasa palitan na samad day. Ano away naman mo diha? Salit ko diri ah. Nya sala na ko na. Tadak ko ani mo. Kapareha man ta nahugno. Pag dili mo na ako din ko, wag na guba. Ikaw bugat sila sa imo na balik diri raman ko ato diha. Kuyawan ni mo no sa imo na balik tapos ako yung kasundan. Ay, Nicole. Nakadugay ka day. Wa kay lami mo drama. May pa ko nga pagkuhan pa. Ginoo ko nimo bayot. Milas ni mo no. Mang jud. Dugay-dugay wala kay lami nakakuha nakalaos imo sa lidad day. Patay mo. Ako nagkalaos. Baga ni mo Tuloy mo patay ron ha. Ako. Ako nagkalaos. Patay mo. Ako? Ako gyud nagkalaos. Ako gyud. Ala. Uy, buang. Uy, tama na na, uy. Istiman mo, eh. Ako gyud. Ako gyud. Ako gyud. Ako gyud. Yawa, ni mata. Tama na ba? Ay wala na ah. Ay wala na ah. Kulataha jud dugluga. Kulataha ba kay giluglug na? Sige. Bagali na ko makitubay sa imong bahala na kay. Samukan. Uy, tama na ba? Si bidyo ba? Si bidyo ba? Kay post mo ani mo ba? Medyo na ako na. Away mo diha. Sige, pagpatay mo. Pagpatay mo. Wala ka.